Welcome and light them with my word, may butang sa tanan. Nanapos kita sa pagpapit sa kinabuhi sa layko, kaya sa ato ang makatunan sa Ebanghelyo. Ang may tungod sa adlaw ug oras sa akong pag-abot, wala gayon nasayod niini. Bisan ang mga anghel sa langit o ako nga anak sa Dios, gawas lang sa amahan. Busa pagbantay kamo o pagpangandam, kay wala gayod kamo masayod kung kanusa ako moabot. Sama kini sa tawo nga miadto sa layong dapit. Paggikan niya sa iyang balay, gitugyan niya sa iyang mga sulugon ang tagsa-tagsa nila ka mga buluhaton. O gimanduan niya ang gwardiya sa pultahan nga magbantay. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung kanusa mo balik ang tag-iya sa balay. Mahimo nga sa hapon, sa tungang gabi, sa kadlawon o sa pagsidlak sa adlaw. Basin kung sa iyang pagbalik, maabtan niya kamo nga nangatulog. Ang ginasulti ko kaninyo, ginasulti ko sa tanan. Pagbantay kamo ang Ebanghelyo sa ato ang Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang atong simbahan nagsugod sa liturgical year sa simbahan. Nani makita nimo ang atong gospel at niagi Mateo karon sa cycle A man to siya. Sa cycle B nalapunta kang Marcos. Kang Marcos. Ang cycle C adto na punta kang Lucas, no? So karon nasa kang Marcos. O niya ang kanjan kung mutana mo kay kung gospel na kanang kanjan singit na lang kanjan sa kanang cycle A, B, C, no? O niya duha ka tema sa ato ang Advent, no? Ang tema sa pagbalik sa ato ang Ginoo sa end time, no? Kanang katapusan sa kalibutan o ang panagnan ni John the Baptist nga matawag ng Bisaya. So mo na makaingon ka nga dili ang ngayon kuno nag-decorate na ba ng Christmas, dili kuno ang ngayon mag-decorate ng Christmas karong panahon na kaya karong panahon na December 1 first week sa kanana Advent mo na ang end time, ang kanang katapusan sa kalibutan, paghukom, pagbalik sa ato ang Ginoo, mo yan itong i-celebrate sa ano. Ang pagpaabot yun, o pag-celebrate, o paghandong nga kanang mabantayon, no? Kanang bantay kanunay sa ato ang kinabuhi. Every time mag-celebrate ako Advent, ang buto sa buto, it will make us closer sa ato ang relasyon sa Ginoo. Muna buto sa buto. Every time na mag-celebrate na, it will make us closer kay ato ang kanang i-celebrate, atong i-studyuhan, atong i-pamalandungan, ang atong pagsabot. Mulaw o mulaw, o ang ato ang pagtanaw sa atong kaugalingon, magkalawang po, kung sabi ato ang mga angayan nga atong pagabantayan. Angayan nga ato ang pag-koleksyonan sa atong kinabuhi. Para mabot ang Ginoo. Kalit lang mabot ang Ginoo, mabot lang kung madawat na sa Ginoo. Basta bilin ba yan? No? Sumoto ta sa iyahang gospel. No? May tungod sa adlaw o oras sa akong pag-abot. Wala kayo'y nasayod nini. Bisan ang mga anghel sa langit. Uwa ko na anak sa Diyos. Gawas lang sa amahan. Busa magbantay kamo o mangandam. Kay wala kayo kamo masayod kung kanusa muabot ang ato ang Ginoo. Wala kayo kamo masayod kanusa muabot ang ato ang Ginoo. Muna magbantay o magtukaw
pagtukaw pantay kay wala kay kita masayon. Minsan nga, sama sa usa ka galon, no? Sama ko sa usa ka galon. Ngani makita nato sa first reading, kung tanaw nato sa first reading, sa Isaiah, chapter 64, verse 1 to 9. Human ang mga Hebrewanon, gikan sila sa pagbihag, no? Ilang hinugtukan ang ilang pagsabot sa ilang relasyon sa kay Yahweh. Kung sa ilang experience, kung sa ilang kasilatian, nga nabihan sila, no? O ngani sama kanato nga ato punta masinatian. Ipahinumduman kang Yahweh nga ito siya sa verse 16, no? Ito siya, kay ikaw ang among amahan, bisag tuod wala kami maili sa among mga katigulangan na si Abraham ug si Jacob, no? Kung ikaw Ginoo ang among amahan, ang among manluluwas, sukat pa kaniadto. So si Isaiah nagsulti sa kananang napipulong ka mga katawhan sa Ginoo, no? Na kinahanglan yun na agyod kitay kananang batasan na magkulat na yun ang ato ang paglahong na magkulat. Muna gitawag patience in waiting, no? Ganit si Jingking kung magmerkado kapoy kayo magkulat kayo ito. Bugay kayo. Ipanuit ka na maggulat ka sa ilang magkado. Bugay kayo. Nakalagaling magkado gani ang maggulat ka sa tila ka. Magpalit sa nila. Bugay inuman. No? Namili na nari. Magto na po bigas. Nagpaguman. Bubalik na po. No? Hindi katapusan ang iyan. Primero na pilihan. Walang palit na po. Ang lalaki, layan man ang lalaki kay pag matanaw ni mo nga medyo magamit na ni mo. Mopoy pag ang mga lalaki, mopoy pagsugod na mo. Nag-istorya mo yung pagpisa, magkulat ang mga lalaki na nag-drive sa ito ang asawa, kaya pagkulat ang nagkado o magto sa kaisano na ito, kung kasarapit palit sa nina. Nagugay yung pilit-pilit yung katapusan, ang katong yung primerong pipili, moro, mga pilit-palit. So, ang anong punto is, lisod nyo kayo paggulat, no? Kaya kinanglan yung mulahutay ka sa paggulat, no? Kung yung usa ka, punto nga, kanang paggulat, kanang pagkapasensyoso ni mo, no? Muna gitawag patience in waiting. And then, patience, pasensyoso ka naggulat, napagilahin ka yung adjective, persevering, mula po kayo paggulat. Otherwise, biyaan. No? Kung di ka kulat na biyaan, either biyaan or masuko. No? Labi na walay pakingana, grabe ka na diya ka maggulat sa ubor niya, walay pakingana, kaya nakahasar na ka. Sa puto niyo po niya pagkaman, init pag-im kayo. Gawas ang imong sakinan nga, wapo, bago, okay ra. Puro daw yun yung sakinan. O alanganin yung sakinan, kunting initan. Mula yun si Isaiah sa 64, ito na, apan sa gihapon, ikaw ang amahan, Ginoo, sama ikaw sa magkukulon o kami mga lako. Ikaw ang naghimo ka namin tanan. Ginoo, ayaw pala dihi ang imong kasupok ka namo. Ayaw nung lumihangkod sa hangkod ang among mga sala. Nagahangyo kami kanimo nga taglon mo kami kay kaming tanan imong mga katawan. Okay, kung sa may nitabo sa huwag mo makadumdum na ang mga Israelites, pinili na sila sa Diyos. They are the chosen people of God. Kung ang Ginoo mo pili na siya na katawan sa Ginoo o pili na niya pagbulo.
Kung naapag yun siya, naa siya'y covenant kasabutan sa mga Israelites. No? Nga mga Israelites, mutanang pagsangyaw sa mayong balita o pagsangyaw sa kaluwasan to the ends of the world. No? To the ends of the world. Ang sama ng mga Hudiyo na di naman mutuon sa di naman mutuo sa Isaya, sa kanana, Misaya. Di naman mutuo ni Jesus, no? Tatanaw sa Israel. Di naman sila Kristiyanos tanan. Kita naghulat na sa ikaduhang coming ni Jesus Christ. Ba't ang mga Hudiyo, naghulat sila sa first coming pa sa kanana, sa Misaya. Nagulat pa sila sa first coming. Kita nagulat pa sa second coming. No? Sabi na ito, gisilid sa Advent. Muna na, kanina siya nga balasahon, naghangyo, no? Mga Israelites nga human igunod ang ilang templo tungkol sa ilang pag-estobor. Pinili sila sa Diyos, bakit estobor? No? Gano'y estobor man? Gabuhat malagyan sila o kanang Diyos-Diyos. No? Practice yapon sila o kanana mga dili maayo na kanana ilang pulungaton. Kanundong mo sa Sodom at Gomorra. Kanang kami ninyo kanina mga practice karon nga dili maayo ng mga practice sa atong katawhan. Abi ninyo o karon na ni siya. Gikan pa sa sinugdanan sa ato ang kananaan pagluwas ka nato sa ato ang Ginoo, pagkabig nato sa Ginoo nga kita magluwas ka na kanang nga klase nga kasalanan naa na gayud ka na, no? Kanang mga kasalanan nato karon naa na sa una binimo kanang karon na naimbento ng mga sala nato karon naa na sa una, no? Muna ang Ginoo gahangyo niya mga Israelites nga, Lord, tinugtog ni taon kami, kay kami nakasinati, nga napihag ang among tibuok nasod dito sa Babylonians. Kung sino ito po sa Israel, nga napihag sila, ha? Dako kayo nga problema, kay wala na sila'y nasod. Pupunsa ka man nga, usa ka Israelites, pero wala ko nasod. May gani ang United Nations na naluoy sa mga Israelites. Gitagaan ng nasod in 1949 uman sa Second World War, no? Uman sa Holocaust dito sa Germany. Naga 2 million Jews ipatay, no? So, gitagaan ng nasod, ibalik ang ilang nasod na Israel. Tungkol ini, grabe na sila ka. Pinili sa Diyos. Ato pinili sa Diyos pag yun na sila. But na pinili sa Diyos na punta nalakip naman ta mga Gentiles, no? Sa ilang. No? Kung ipadayon na ito, sama kini sa verse 34, no? Tanaw mo. Sama kini sa usak agalon nga may ato sa layong dapit. Pagikan niya sa iyang balay, gitugyan niya sa iyang sulubon ang tagsa-tagsa nila ka mga buluhaton. O gimanduan niya ang gwardiya sa puntahan na magbantay. No? Kanina parabol, panagingnan sa being watchful, magbantay. No? Kinanglan matag doorkeeper. Kinanglan tag siya nga, sama sa tagsa-tagsa nato, no? Nga panimalay, gitugyan niya ang sulubon sa tagsa-tagsa nila na mga puluhaton. O ang gwardiya sa puntahan nga magbantay. Murag usa ka kumpaw nung yan ay gid. Pareha ni St. Peregrine, usa ka kumpaw na ay gid. Huwag ba ninyo mabantay? Nga usa ka community sa Pulwa, ang atong magbalantay ang doorkeeper na ito, pura paruko. Kung iha mo na sana, iha pastoral council, no? Isya nga, kinahanglan ko no, ang doorkeeper po mag-watchful. Sana, watchfulness. Magbantay nga naman, kisa may unahon, asa man ay mo, agi ang kawatan niya, mga sakit. No?
diha pa gyud og makalimot gani ang kanang doorkeeper o sira, ang sigurado gyud makasulod ang kawatan, no? Ba't ingon siya nga, kamu tanan magbantay mo na sa wala pa siya mo hawa sa panimalay, tagsa-tagsa nila niya gitawag o giingnan niya nga ikaw mo ni mo buhaton, ikaw mo ni mo buhaton, ikaw mo ni mo buhaton. Then, iyato siya sa doorkeeper sa punuan. Pinaka-importante ngayon nga, leader sa usa ka community, ikaw magbantay ka kay diyan yung primero mo agising. Pag kita tanan di ay naade role. Sama sa ato ang community. Dili tayo nga pasagdan nato ang atong pare, pasagdan nato nga leader sa community. Wala tayong initiative. Para ini niya karong Bible study nato sa St. Peregrine. No? Inisyatibo ni sa tukod. Kay kita, naghatag ang inisyatibo na nato kung na pagtulunan ng katauhan. No? Dili mo nga passive na kayo magbulat lang ta. Pareha karon atong kami advent karon. Mo ni ato pagtulunan atong ihatag sa katauhan sa Dios. No? Diri sa St. Peregrine. Hindi ko takibalong karon sa amo mo nato Ginoo. Karon o pagkatakot ka sa Ginoo, unsa may mong nahimo sa St. Peregrine? Unsa may mong nahimo? Wala ka nahimo sa gamay. No? Atong balikan na to ang kadanaan pagkwenta sa Hudyo sa adlaw. Ang sa Hudyo, gikwenta niya ang adlaw bisan nga sa mga Palestine, no? Palestino, Hudyo, even ang mga Romans, no? Makita man nato ni sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 38, na iyan ay pagkwenta sa oras na siya upat ka watts, no? 9 watts in the first century ni makita nimo. Ang first watts din, gikan sa sundown ngadto sa alas 9 gabi. Mo bitaw na kanana wala ko sa to. Naihapit malunod sila sa kanana sa Ginoo na nagsakay sa sakayan tulong niya. Hapit sila malunod kay bagyo. Unya gi-describe sa gospel in siya third watts. Kaya ang third watch magod, gikan sa midnight, hantod sa alas 3 na kadlaw. So between that midnight kung alas 3, diyan na tabo nga kusog ay yung bagyo. Nga si Jesus, ipukaw nila nga, uy, kanahapit na ito na malulod. Muna, third watch. Ang second watch ay alas 9 hantod sa midnight. Third watch, midnight na alas 3 sa kadlaw. Ang fourth watch, alas 3 kadlaw, hantod sa sunrise. So muna ilang pagkanang kwenta sa tao. So, muna siya ang sabot sa watchfulness. Kung may ka watchfulness, ang kawatan biya sa una, ang ilang description sa kawatan, mga wat na siya o kananang way tao, o itlit, o kadlaw, o gabi, dili mo pa rin sa karoon kay watchfulness na po isang adlaw. Tulisod ka naman. Tulisod ka naman. So, muna yan, i-describe ang watchfulness nila. Okay, ang kawatan ko kuwan ba? Kananaan, mangawat, anang panahon na. So, sometimes, kita, dismayar kita sa atong Ginoo. Kaya ito ang pagkwinta sa ato ang Ginoo nga motubag sa atong mga pag-ampo, atong orasan, human time. Ba't ang Ginoo dili man na ang iyang pagkwinta. Ngani sa basag-bala na sulatan, isugid diha nga ang Ginoo sa ato usa ka libo katuig at sa Ginoo usa ka libo. Munang sa ato ang pagpulat, gikinahanglan na nga ito ang pagpasensya. Kinahanglan na nga ito ang kananaan ability na kita muhulat. Muna itawag patient in waiting na pagilain. Hoping in waiting.
hopeful in waiting. No? And then, ang atong kabuhaton, ang atong attitude is ato ang kanang hatagan kung panahon ng Ginoo. Nasa mo aksyon, dili kita. Kay kumpitan ang atong batasan ng inunana, dali ka na madismaya. Dali ka madiskurahe. No? Dali ka sa puton kay ang imuhang time frame. Kitangani mong time frame ang Ginoo. Murang imong gibox ang Ginoo, Lord, tama na kaya na, Lord. Kinala maminyo kunod 30 years old, maminyo na kung daw bikilig niyo mo tumog 37 old. Apini mo, brothers and sisters, kanino nung ato ang abilidad pa? Abilidad bitaw nato mag-wait, magbulat. Abilidad bitaw nato na kanang pasensyoso. No? Abilidad nato na kanang bitaw hopeful ba na ipaglaon. Ang ato kung pagbulat, mahimo natong strength. Mahimo ko ng strength. Makalahutay ka sa ato ang pagbulat. May mayroong strength mo. Amen. And then, sa ato po kung pagbulat, kanunay kang magulat, kanunay ka nga kanang pala sapatos na yun. Sapatos na mo, bago pa, luthan ka. Pero madugay na yung sapatos na mo suot-suot. Manan na, ang ato ko noong kuwan, kanunay tang magsimba, you become what you eat. Nahimo ka, kabahin, sa imong ikaon, no? Nahimo ka, nga palima sa Ginoo kung pag-asan. Kaya diha man ta mahon, diha ta mahon sa Ginoo. And then, ang ato na servisyo, pareha sa pagtubig sa humayan, nga gihimo ka ang tubo, o hugaw ka, dili ka makairigid sa humayan. Dili ka makatransfer sa tubig, may hugaw man, puno man, plug up man, ang tubig. But then, when you become what you eat, then ang atong servisyo, ano to eh. By the way, may nangutana na ito, kadwa na nangutana. Kanan yung tukot, ang kanana, sana budget, gikan sa diocese. Iko, since 2010, ang tukod ng may budget sa diocese. Naanami, ang tukod na lang ito ka na. May nung tagaan niya o mahinugot ba na approval na conducting Bible study puro like kwarta. Kamong bahala sa imang kwarta. So, mga member ng taon mo ika. Sana? Kaya amot-amot, no? Amot-amot. Every session, di ba? Just imagine na nabuhig tatak, dugay na takas. 2010 pagod. So, pila na taon? 2023. 13 years na. No? Kung na ang doon pa sa ito sa Ginoo, ay napagulat. No? Kaya kung magulat na, lang. Kadagan sa galastuhan sa simbahan. Ambot kung karoon sa tangga budgetan mo. Magulat yung budget. Na, sige. O, ipahimang lumang yan. Ang gwardiya. Isa ang gwardiya. Ipainuman niya ang gwardiya sa atong mga ligiris. Atong pura paroko. Atong leader sa Paris Council. Iyan ipahimang iyan man yung muagi sa ilang tanan. Kung kita po, ipahimang man, apil na ito pahimang kung sa may mong matapang, kung sa may mong mahimang. Dahil sa verse 35 yun siya, pusa, pagbantay ka mo. No? Pagbantay ka mo. Kaya wala ka mo masayad kung kanus na mo balik at tag-iya sa balay. Mahimo na sa hapon, sa tungang gabi, sa kadlaw, sa pagsitlak sa adlaw. Basin kung sa iyang pagbalik, maabtan ka mo nga nangatulog, no? Basin maabtan ka mo nga
nangatulog suspaita. Pasig matag kamo na nangatulog ang ginasulti ko kaninyo. Ginasulti ko sa tanan pagbantay kamo. Muna ang atong programa sa bantay mo sa programa nato sa tungkol pamungkaw. Kaya kung tabangan ng mga katauhan sa Diyos na dili kayo pagkatulog. Amen? So, ang pagpamukaw, ang pagkaitulog, nakatulog na sa ito ang relasyon sa Ginoo. Nadasig lang kita sa ito ang pagabuhatong nga servisyo, apan natulog na sa ito ang relasyon. Dagang kayo, uuwi kayo ang itong kasibahan. Dagang kayo natulog. Sa ilahang pagka, sa ilahang pagka, kananaan, katauhan sa Ginoo. Wala sila yung relasyon. Tulog na sila yung relasyon. So, tanaw na to sa ano. Watch therefore and pray that you will not sleep unto death. Makita man nato sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 36. Siya, watch therefore and pray. Sa ato kunong pag-address nini ato kananaan pagduka sa atong spiritual na kinabuhi. Yun siya, pagbantay ka mo, pag-angko, nga dili ka mo makatulog hangtod sa inyong kamatayon. Kaya nga naman, ang kamatayon yan, moment ng sleeping na. Eternal may sleeping. But kung may kang eternal sleep ba going to eternity, eternal life, or eternal sleep going to eternal fire? Pamili. Sleeping ba to eternal fire o eternal life? Mo man siya. Magbantay ta. Isya, patience and ability to persevere will lead to deeds and wonders that no person has heard and seen. Makita natin sa 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Isya, apan sumala sa giingon sa kasulatan, wala pa gayo'y nakita, wala pa gayo'y nadumog, o kaha nahuna-huna ang tao na angay ikatandi ngadto sa mga giandam sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. No? Walay nakakita, walay nakadumog sa mga butang na iparar sa Ginoo. Iparar sa Ginoo. Yadtong mga katawhan sa Dios nga nahigugma kaniya. Ang atong pagtukaw, ang atong mabantayon, because we love the Lord. So brothers and sisters, in summary, God help us remember that Advent, or the second coming, the first part of Advent, or parousia, no? Nga kita, pag may paral gayon, o mabigmahim, kanang magbantay. Siya, sa ako naging kaistorya, nanak ka nato. But, ang atong paghinumdum kanunay kada tuig kay buhi pamanta, na pamanta, grabe ka buhi, nga every time mag-celebrate ka po Advent. Dili lang mahinumdum ka sa pagbantay o pagtukaw, but it will become clearer to us kung sa banay ang kinabuhi tayo, o it will become closer to God. Ang ato ang kinabuhi nga kanunay nangandam, alerto, walay tulog, mabinantayon, observing God closely in our life through kanabitaw
wala pagkatulog diha sa itong spiritual na kinabuhi. Kung saan na nato ni, sa ato ang inistoryahan, sa atong aksyon, ang ato mang inistoryahan, kung atong aksyon, nakapatintal ba sa ubang tao or naka-upbill. Nabitaw sa atong inistoryahan nga, muriakta diritso, istorya nga dili mayo. Naka-upbill ba sa ato ang personal na relasyon? Sa ato ang kasusyo, sa ato ang trabaho, sa membros pamilya, or even sa ato ang simbahan. Ang ato bang aksyon, dihan sa atong community, nahimo bang skandal sa uban? Kung wala na yung istorya sa imo, may istrikta ka tayo. Wala na yung mga prangka sa imo kay ubang kagabinso. Ang ato bang trabaho sa ato ang panimbalay, trabaho nato sa konsipahan, nagbugna pa kami sa katawan sa Diyos na diin ang inyong uma. Gugma o kaluoy, ipatunay. Nga naman dahil, nga naman may mabantayon, o dili ko kita makatulog. Dili kita matulog, brothers and sisters. Kaya we are weak. Kisa may dili weak na rin, pataas ng kamot. O ayo, tulong na. Dili ka weak, tulog na. But we are weak. We are vulnerable. Kisa may dili vulnerable na rin, pataas kamot. Sige, okay ka na. Pero di ko ka siguro, may langit ka. No? Why we are told to be watchful? Mabantayon or kinahanglan kita preparado, kinahanglan kita dili matulog, alerto, no? Kay naigugma kita ng Jesus. Naigugma usap kita sa ito ang nagsikataw. Kaya tungod sa ito ang mga aksyon nahimong po, dili mayo ihinto sa uban. Kung kita matulog, ang ito pong sakop sa pag-tulog po. Matulog na maduminggo, nitong mata, at hindi po na kung mata, dili pa niba. Amen! Diba? O, kung dili ka magampo, di ka mag-usaryo sa balay, tulog po. Matulog magani o mag-usaryo ka. Samot na ako mag-usaryo. Dili na mag-usaryo. Di hasta ikaw, apil ka po tulog. No? Kinangan, bahala nagtulog sila. Mag-usaryo. Paribitaw sa mga po, bahala nagdili mo, bangon o Domingo nga mo, musimpa. Pero nadumi, simpa na nadumi. Diba? Nadalaga ka po. Nadalaga po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pagpaga na itong ginumabit. And then, katulong nga, ano man nga mabantayon. Watchful man ta. Kaya na ay atong palawasan. Naman di atong palawasan. Brothers and sisters, kung mangutana mo sa adlaw, kung saan man sa adlaw-adlaw ato ganing pagbuhaton by heart. Buhaton yun nato ni kinasing-kasing. Dili nato tagaan ang sala sa iyang tsansa. Don't give sin a chance. Ayaw tagaig ka ng panahon ang sala or sala nga naa siya opportunity nga matintal ka. Like for example, na maritis sa imo, ayaw pag-intertina. Diba? Sister, nay ako, concern na po kayo, sister. Kaya ang silingan na ito, ano? Naburos yung anak, sister. Ha? Naburos. Kung ikaw, taganin mong opportunity ang sala. Ngayon siya, kasi man naburos, sister. Kinsa may nakapaburos. Nga nung naburos mo siya.
Pero naman din sila nagkuhan. Ano na puros man? Kung saan nagtumblana din? Sister na po, sister, wala sila nagkuhan. Kalayo ko ba sa tanin mo? Puro tagkana, tagalo mo chance. Ang sala. Puro dili mo tagalo chance. Ang sala mo yung mga, napuros dahil, patay na sister. Ay na nag-istoryahin. Magdugang lang ta sa tuwang. Magdugang lang ta sa kanana problema sa intundan o gato ng isipan. Wa tayo labo. Wa tayo matabang. Sister, makatabang ng pagpangalakan. Diskutin. Ato dito nagtungod inang tabang na pagpanganak. Pero wa ka nili katabang. Wa tayo labo. Tilong. Pag-inom. Napag na mag-ampunan na na sister. Para na masulpa na natin. Ayaw pagatagi ang sala sa tsansa or opportunity. Now pa, keep your eyes on Jesus. Focus on Jesus. Anchor yourself to God. Pag mo sama ang barko, panahon bagyo, isang linaw, pumulay ang mundo. Di ba maano? Magsalimuan ng barko eh. Labi na nakalagay sa, kung ikaw na ka sa problema o wala kang makakundo sa Ginoo, wala kang makapokus, Jesus. Magsalimuan ka, kung nakapokus ka sa Ginoo, naka-anchor ka, naka-ankla ka in Jesus. No problem. Amen? Then sa katapusan, stay connected to the community. Stay connected with your parish. Inubit ako, ay mong parish is the community. Ay mong sa parish, no? Yung sa parish is the St. Mary Green community. Ang parish nimo is Bulwa. Sa parish is St. Mary Green. Ang sub-parish nimo, yung organisasyon. Amen? Salamat kayo kung kumain. Buntag sa tanan. Pagpaka na ito. Praise the Lord. Hallelujah. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen.